Okay, mayang mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ani ana punta mga igala ni nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mahigala. Miyerkules na, bisperas na pista sa patong patron Senior San Jose. Nahalan, Miyerkules karon no. So kumusta naman mo mahigala na hinaot ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay kining sakit sa tiyan, walay gibati tanan. Nagana gyud kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Kumusta naman mo mahigala no? Nang hinaot gyud ko nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas ug ubos gayud karunay sa panalangin sa atong Ginoong Hesukristo. No, padayon ta mga igala sa ato nga mga buhatonon. Kumusta naman ang ato mga ginang sa panimalay? No, nakapaniudto na ba ang kabataan? No, kumpleto ba? No? Wala ba gihulat pa o ang itong ang kuan ang mga mister sa panimalay naana ba tanan naana ba wala ba ingon nga gihulat-hulat pa o kumpleto ra ba ng sudan no naana ba tubig may tubig na ba ngon ana no sa yung sudan anindot gyud mahigala kung do nagisabaw no kitang mga Pilipino mahigala labi na gayud kitang mga pobrehon no murag di gyud mahimo og walay sabaw kay murag dili kay nato matulon ang sudan. Kay dili man mga higala ingon nga matud palagi atong daghanong kaon ang sudan kanon man gyud kay kini laging kuan pud kaayo nang ulo apike pud in town the sudan so na nga kinahanglan gyud og sabaw. Okay nindot po kay sabaw mga higala. Labi na gyud kung sabaw sa utan no kanang kalamunggay kalabasa, sagulan po do kining kalabasa, sagulan po do kining kalamunggay, dayong gamay nga bisol, no? Kini bang apara ba apara, no? Nindot na kayo niya, subakan po nato mga higala o kini bitaw isda nga pinerito, inununan ba, kining kuan ba, kining gitawag na itong bulad ba, kining gagmayng bulad ba, no kini og samo pa na tulakhang og diri sa uban nga mga lugar ambot unsay tawag ninyo ni anang bulad bulinaw no gagmay kayo tawag na ana diri sa manhuyod tulakhang no na no may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamudtuhon. Abay na mga higala no, kumusta naman mo nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Abay no arita mga higala CBCP News, balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Abay no mga higala ang Dumaguete Bishop Julito B. Cortez urges fair pricing of goods amid Middle East conflict. Ato pananawagan karon mga higala ang atuang talahurong obispo diri sa Dumaguete si Bishop Julito B. Cortez nga unta no dili bitaw pud intaon pahimudsan sa mga negosyante ang matud pa presyo no pagpaginansiyag maayo sa presyo sa mga nagunang panaliton tungod lagi ni ining gubat nga nagpitabo karon dito sa Middle East. Gihimo niya kining maong apila atol sa iyahang pastoral message ni antong March 12. No, patod pa sa talahurong obispo ni ining mga panahuna mo'y atong nga ipatigbabaw ang pagtanaw dili lamang sa atong kaayuhan kung dili alang ginusab sa kaayuhan sa tanan. Balita mga higala gikan sa Vatican, Lebanon Nuncio nga mao si Archbishop Pablo Borgia nagkuan karon mga higala nagnipadala og ubay-ubay gyud nga mga tabang suporta ngadto sa mga nahimong biktima mga higala ni ining nagpadayon karon nga konflikto didto sa kagubot sa tunga-tungang sidlakan. No, padayon karon ang
pangadayon usab siya nga nanawagan og dugang suporta gikan sa katawhan. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita mga higala sa ato nga mga gimbuhaton. Nahala no, madayon ta sa ato nga mga buhatonon. Aboy na mga higala, ari kita sa ato nga Saint of the Day. Aboy na nga itong Saint of the Day karon, pizza 18, walay lain kung didi si matod pa diri sa ato ang list of voters. List of apostles mahigala ang ato karon nga santo nga may atong gipasidungkan karong adlaw mao kini si Saint Salvador of Horta, no, San Salvador sa Horta. Natawo kini mga higala si San Salvador sa Horta ni adtong tuig 1520 ug namatay ni adtong 1567. Nya usa kini siya ka Franciscan friar na official vicar in Tortusa, no? Aduna siya gift of healing. Ang iyang pagpanambal mga higala, iyarang kurusan ang agtang sa tao nga iyang gitambalan. Unya, thousands of people will ask for his prayers. Of course, daghang kaayong mga milagro nga nagpakitabo usab uban sa mga pag-ampo ni San Salvador sa Horta. Unya, na-canonize siya isip usa ka santos ni adtong tuig 1938. Okay, no? Padayon ta mga higala, no? Sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Pero ari na ta mga higala sa ato ang katikisim. No, katikisim na ta mga higala uban sa daghan kaayong mga pangutana. Abi na mga higala, doon na pangutana diri padre. Padre, unsa may problema nimo dong? Kana bang kini bang mga ubang relihiyon ba og maminaw ko sa ilaha mga pagpanudlo, no, nagamit man sila og nakapaminaw ko sa TV o nakasudong ko sa TV, no, kanuna ang mga magtutudlo nga mga laing sikta kanuna ginilang gisuportahan ang ilahang gipangsulti sa matag teksto sa ilahang gibasa. Sa atong Katoliko, ang pagpanudlo nato binase sa ebanghelyo ug nga pagbasa anang adlaw. Abi no, natural nabali man god nabali ning atoa, no, sila ang mga laing relihiyon sa dula na sila planong itudlo, no, dula na sila mga punto sa ilang gustong itudlo. Unya ang maong mga punto pananglitan pagpasakit pagkamanggihatagon ilan ang pangitaan og teksto gikan sa Biblia. Muna nga magbalhin-balhin sila, no, kay for example, no, ang ilahang pagtulunan kanang kabahin sa pagkamanggihatagon. Pagmingon ganin na silang mga igsuon, no, paminawag mayo ang ilang style. Kanang kinahanglan nga kita maghinatagay. Kay sigon sa atong mabasa sa Biblia sa ilan na dayon ng pangitaon ng mga teksto nga ilahang gustong nga suportaran ang mangita lang silang teksto nga ilang suportaran ang ilahang gisulti, no, panalitan. Magpanggihatagon kita tungod kay ang pagkasigon sa atong mabasa sa no, dayong masabtan nato nga ang usa ka tawo manggihatagon di ay adunay grasya nga madawat. Binase nato kana ato kanang mabasa sa teksto sa Biblia. Iyon ni ana ang ilang style. Ingon ni ana, una nilang maghimo daan na sila og unsay tema nga ilahang itudlo dayong paghuman ilang suportaran og mga teksto. Kita lain, no? Mo basa mangita kita og gitawag nato og ang ato as Saint of the Day kana bitang gitawag nato sa English og kana bang kanang reading of the day, no, sa mga misa ba nato ba, reading of the day dayong mao'y atong gikan sa maong Bible passage atong kuhaon ang mga pagtulunan gikan ini, no, nga sa ato pa nganong ato man ang gihimo aron nga kikinigong atong simbahan universal man gud ni kung unsay mga pagbasa ni anang adlaw usara gid na,
sa tibuok kalibutan. Sa patang Katolikong simbahan, usara gid na ka reading of the day. Sila ang mga laing relihiyon dili gid na magkahiusa kay wa man sila nagsabot og unsay pagtulunan nga itudlo nato niining adlaw. No? Wala man sila guidelines kakining adlaw ang atong gitudlo kabahin sa paghigugmaay. Kita dili. No, dili man noon dagay magkaparehos ang estilo sa pagpanudlo, kana ba ang tema sa pagpanudlo, pero ang pagbasa maora. Kaya ang atong readings of the day pareho sa magina sa tanang adlaw. Nakuha ba? So muna nga dili ka matingala kung ang ilahang pagpanudlo magtakpaw-takpaw. Kaya nga naman, wala man na sila nagsabot og unsay ilahang itudlo nga pagtulunana, pagpalanlitan, paghigugmaay ba, o paghinatagay ba, o pagmapaubsanon ba. Wala na sila labutan. Kita, magkahiusa kita sa usa ka matud palagi pagtulunan o teksto sa Biblia kay doon na magitay kanang assigned reading of the day. Ana no? So ingon ana. Unya ikaduha pod nga punto, kinigong mga laing relihiyon sula skriptura ni sila. Nga ang tanan nilang gipanudlo binaila ra gyud pirming ibase sa Biblia. Na unya sula fidei po ni sila. Nga ang ilahang pagpanudlo kabahin gyud sa pagtuo. Unya sula gratia po ni sila, no, kano man tungod kay ang ilah matud pa nila ang pinakasidto sa pagtulunan ni Kristo mao gyud ang grasya. Kita dili sa ato ang Katolikong pagtuo, ang atong mga pagpanudlo binasi sa tradisyon, binasi sa magisterium kanang itudlo sa simbahan, ug binasi sa Biblia. Wala no? So kung ato yung tanawa mahigala, mo yun na nga munay kalainan nato nila, no? Ang mubasa ta sa Biblia dayong atong kuhaon ang pagtulunan. Ila maghimo dan sila pagtulunan, unya mubasa sila sa Biblia, isuporta sa ilang itudlo. Para nako, para maura gyud na siya. Ngano man tungod kay matud palagi word of God man gihapon. No, klaro man ang uban gid hinuon mo masangil nato nga dili kuno biblical ang atong gitudlo. Dili kita makaingon nga dili biblical. Kay gibase man gihapon nato kanang magmisa ta, binasi man nato sa pagtulunan sa Biblia. Kaya na ba first reading, second reading, Salmo Responsorio, dayong gospel reading, ato pa binasig yun, pero ato lang gitagaan o kinabuhi diha sa kinabuhi sa tao. Muna'y gitawag sa in English o homily. Kanang homilia gikan sa pinulungan nga homos nga kining Latin, no, nga buti pa sa butaw. Sa ito pa kita atong gipahaom ang ato ang gibasa sa Biblia ngadto sa kinabuhi sa tao. Muna'y gitawag tong homily. Sila ang ilaha naghuna-huna gihapon sila ug unsay mga pagtulunan, unya ila kining pahauman sa teksto sa Biblia. Para nako wala man problema. Wala man problema kay binasi maghapon sa Biblia kay ilaha mang ila mang butangan. Pero maura na siya. Muna na siya kalainan pero nabali lang ning atoa. Maghapon word of God gihapon. No, wala na problema, no? Ang ato ra mao nga do na lagi kalainan ang style nato sa pagpanudlo. Muna kita ingnon ta nila nga ang pagpanudlo kuno nato dili binasi sa Biblia. Dili sa na pwedeng ingnon ta na, no? Kay kana ang atuang gitawag nato og gitawag ba og first reading, second reading, gospel reading, binasi man na sa Biblia. Siguro ang ilahang buti pasabot ang atong mga tradisyon. Manang maingon sila nga dili binasi sa Biblia. Kaya doon naman tayo mga tradisyon na wala, dili nato mabasa sa Biblia. Pero, kining maong mga tradisyon, no, binasi kini sa gitudlo kanato ni sa mga apostoles. Kaya sila manggidlagi ang primero nga naghimo sa mga tradisyon. No? Ato pa ang Word of God nga naa sa gitawag nato sa Biblia ug ang tradisyon usaray tinugdan mao ang mga apostoles, no? Klaro? So dili makiangayon, it is unfair nga ang mga laing relihiyon muingon kanato nga nanudlo kino kita og wala sa Biblia. Ngano man tungod kay
wala man dili man kuno nato mabase. Ubod na tong hunaon sipyat sila kay kanang Biblia ang nagsulat ni ana, ang naglabi na gyud sa sa New Testament, mga apostoles sila di si San Juan, sila di si San Mateo, sila si San kining San Mateo, kini si San Marcos, dili ni siya original gyud nga apostoles, pero tinun-an ni sa mga apostoles. Kini sila si San Lucas, kini sila si San Lucas, si kining San Lucas, San Marcos, kini si San Juan, original sa ni. Pero kining tanan nga Biblia nagkaparehos ra o buto na nato pareho sa gidunan lay gamay kalainan, pero usara ang gigikanan ana ang mga apostoles. Mao gihapon ang atong mga tradisyon. So mao kining atong mga tradisyon nga giingon sa mga laing relihiyon nga dili gikan sa Biblia, no? Pero kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto taga Tesalonica kapitulo 2 verse 15, stand firm to the traditions that you were taught by us, either by word of mouth or by letter. O, sa ito pa muna kining either by word of mouth, mao kini ang tradisyon, or by letter, mao kini ang mga epistle o ang Biblia. Klaro ba? So, dili lang kay tapod dili lang pod siguro kay kita ba mahisugamak sa dili po kita matamaan gyud pagkaigo ni ining giingon ni ining mga laing relihiyon nga nanudlo kitag pagtulunan nga wala sa Biblia. Naa siya, no? Valid gihapon na siya, dili valid gihapon na siya tungod kay ang mga nanudlo ni ana mauman ang mga apostoles. No, nya dili kita malimot nga ang mga apostoles, no, aduna na sila ay mga katungod sa pagpanudlo. Kay giingnan baya ni San Pedro si San Pedro sa Ginoo nga kung unsay inyong itugot, no, sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, dawata ang Espiritu Santo kung unsay itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. No, gilaliman kaniya ng istoryahan nga sa ato pa dako kay katungod ang mga apostoles sa pagpanudlo. So muna nga kini mga laing relihiyon nga moingon nga wala kuno sa Biblia, tungod kana kay wala magud sila mga tradisyon nga nagawat-dawat gikan sa mga apostoles, tungod kay wala man sila koneksyon sa mga apostoles, no? Kita doon naman tay koneksyon kay matud pa ang una yung gikuan ni Kristo mauman ang mga apostoles, no, iya mga sakop. And then ang mga sa dihang namatay si Kristo, ang mao mga pagtulunan, no, gibil ang ilahang mga pagtulunan nga gihimo, gibili nila sa mga kaobispuhan o sa nagsunod nga mga kining gitawag og Santo Papa. Hangtod nga gikan sa mga apostoles na pasapasa hangtod karon ang mga pagtulunan. Buti pasabot nga ang ato nga pagtulunan nahimo kining tradisyon, pero valid gihapon tungod kay gikan man kini sa tinubdan nga maupoy gihapoy tinubdan sa Biblia. Ato pa ang Biblia pod mora na siya written tradition. Unya ang tradisyon nga wala masulat, titudlo lang sa simbahan, mao kanay oral tradition. Well, anyway, ingom lang gyud ni ana siguro wala lang gid po nila masabti, pero doon na sila yung mga matud palagi pagpangataki sa Katolikong simbahan kay muna dayon nga na makakita ka sa ilahang mga gitawag natong promotion, no? Pag-promote sa ilahang relihiyon, moingon sila nga full gospel church aron pud kun nakibali ilahang maalkontrahan ang matud pa nila ang simbahan Katoliko nga nanudlo og mga pagtulunan nga wala sa Biblia, no? Ingon ni ana, pero valid ba bisan wala sa Biblia? Valid tungod kay ang maong mga pagtulunan gidawat man nato gikan sa mga apostoles nga adunay katungod sa pagpanudlo niini. Kay unsa ganito giingon, either by word of mouth or by letter. Ato kanang mabasa sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto taga Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Dili lang pud kaayo kita bud ba makuratan pud dayon ba, no? Kay ang uban makurat ba wala man tuod, no? Wala lagi kung wala. Pero kung buto na hunaon, valid gihapon. Tungod kay ang nagtudlo ni ana mao man ang mga apostoles o
ang mga sumusunod sa mga apostoles. Kaya doon na ba dahil kita katungod pagtunodlo gikan nga ang mga apostoles doon batahon nato sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 dawatan ninyong giingnan niya giingnan ni Kristo ang mga apostoles dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung unsay itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Ingon niya ano sayo kay mo ayaw kay mo kahingang ha nga maingon ang mga laing relihiyon nga kanang inyong prosesyon wala man na sa Biblia, kanang inyong pagpanguros wala man na sa Biblia, kanang inyong pagfiesta wala man na sa Biblia. Ay kay mo kahingang ha niya na matarantan po dahil mo ayaw no. Kay bisan tuod kung ibutang lang nato ha ug wala sa Biblia. Pero mo na gitudlo sa mga apostoles, mo na gitawag nato og oral tradition nga valid gihapon tungod kay ang mga apostoles giningnan man ni Kristo kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. So valid gihapon ang mga tradisyon nga gikan sa mga apostoles nga mao'y gisunod natong mga Katoliko. Klaro ba? Klaro no. So okay no, nya tingal lang ka mga debosyon nato. Debosyon Santo Niño gitudlo man na sa una. O milagroso man pug kaayo. No daghan man pong mga nangaayo. Kanang gitawag natong debosyon sa Black Nazarene. No, mayroon sila nga Diyos-Diyos, pero daghan man pong mga ayo. No, sa ato pa, doon nag-approval gikan sa langit. Kaya giingnan man ni Kristo ang mga sumusunod niya. Kung sa inyong itugot din sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sabi no, din lang sa takutob ha, balik-balik ka na to na ugma. Mga topic po ginagmay, no, kinahanglan po nga masabtan-sabtan po dato aron nga dili po ta mainosente sa atong pagtulunan. Sa ngalan sa itong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Ram, ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Mayong Mudto, Pilipinas!